humandagan sa usa ka singgit. Maayong adlaw kanyang tanan mga suking tagapaminaw na intulumanon, handus daan humandagan sa usa ka singgit. Ingon mausab sa mga artistang maghahatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Alan nga taga Duero, Bohol. Kining kaagi ko nga ipabati ko kaninyo akong kaagi kanetong eskwela pa ako sa college. Ug mausab kini ang sumpay sa akong siglo sa akong sugilanon. Sa dili ko pa pagsugdan og pagsaysay palihog kahandos sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Gikan sa HD Case Production Center, anya kining tulumanon, handus daan humandagan sa usa ka singgit. Ang nagpada sa iyang kagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Ginsularan, Duero, Bohol. Ang atong magtatampo nagda sa ngan nga Alan. Naunsa naman ko. Usa pa kani kadlaw wa kami kakita ni Josephine. Perting gimingawan mo ko kayo kaniya. Unsa naman akong gipati. Gimingawan mo ko kayo. Hay naman tuod si Josephine. Udto naman unta. Wala pa siya. Mao day kabugat na imong naong Alan. Kay gimingaw day kang Josephine, oh. Gibabayot, insakto ko. Ay, nako. Murag, insakto jud ka, Bert. Gimingaw na. Saba mo, uy. Bisig, unsa na lang suda ng utok ninyo, da. Di ba kay, alibulang ko ba na nung wala ko pa siya makita, karon. Ay, niya, absent ang good si Josephine. Ingon itong iyang mangulga kita aming ganina. Maba, bayot. Ano man ko no, yun sa desya. Ambot, ikaw na lang good mo tana pagbalik niya og eskwela. Mo day, jo nga wako kakita nimo gahapon. Kay, niuli day ka sa inyo, ha? Ulan, niuli ko sa mua, kay kakuha ko sa akong allowance pa. Unya, wam ko dayon nakabalik mo. Niabsin na lang ko. Tood, kisa man tood kasulti ni mo, nakabalumang ka. Si Bayot, kakita mo may ganin ng buntag. Mao ba? Niya, kumusta naman? Okay naman ko. Unya, ikaw, kumusta naman ka? Jo, gimingaw kanimo.
Nganong gimingaman ka na ako? Kuan Jo, kining gimingawan ko nimo kay, di ba? Amigo ba yata? Aw, abin ako, unsa na ka na? Oo, sige. Ta, Jo, mauli na ta ha. Ihatod ta ka sa inyo ha. Ha? Nga naman kung imo mo kong ihatod. Gusto ko lang gud nga makatutol sa imong isakan karon kung okay ra sa imo ha. Okay ra, oy. Amigo ko ta. O sige, ihatod ko. Salamat sa paghatod ka nimo kanako, Ana. Okay ra oy. Nalipay ko nga nakatutol ko sa imong gisakan karon. Kay, nga naman, nalipay man ka. Siyempre, kay anytime pwede na kong mamsita nimo kana kung okay ra sa imo ha. Pwede ka kayo kung mabisita ka sa akong gipuy-anlan, oy. Andaman pa kita og snacks. Ikaw pa. Okay ra Jo, bisan way snacks makakita lang ko nimo. Busog naman ko. Unsa? Bitaw Jo, kuan kining Ha? May isulti ka? Ay, saan naman ikubaman ko. Wa Jo. O sige, paulin ako ha. Ha? Wa kakasultila sa imong tuyo ni Josephine? Oo Bert, wa cute. Ha? Okay, nga naman. Mau lagi ambot ba ano Madok magugubert. Basin kung mayab na ko kay Josephine ba, kunyag mawala siya sa akong kiliran. Ha? Kasi mawa, good. Bot na ipasapot, Bert, kuan man good. Amiga na good mi kaayo ni Josephine. Kunya, suod na kaayo ni ba? Kung ako siyang panguyapan, basin kunya, hinoon kong alikayan. Ay, ambot ba ano Unya, unsa naman ang imong gibati kaniya? Ambot ba ni naglibog na hinon ko. Bert, siguro ako na lang siguro kining patyon kining pamati sakto ba akong desisyon, Bert? Ha? Nasari ka? Hoy, nasuko ka kanako? Nasuko? Uy, nganong masuko magunin mo? Unya, nganong maramang kang naglikay na ako, be? Kuan, Jo. Hindi nun ko gusto nga mawa ka kanako. Ha? Wagit ko kasabot ni mo. May buba nga, himo kong pasabton. Jo. Nahigugma kunin mo. Ha? Lan? Utso. Mo na tinuod ka na imong nanungog. Nahigugma kunin mo. Gusto ko nga patyon ko kining mamati Kay dili ko gusto nga maguba ang atong kasuot. So, paselo ako. Nga gibati ko ingon na ini. Lan? Okay ra, oy. Wa kaysa. Wa usap ko masukod ni mo. Jo, buti mo pasabot sa to pa. O di mo nga magkauyab ta. Sakto ba ako? Lan? Sorry. Sorry kayo, Pero, may uyab na ako.
Mao ka na. Magunsa na lang ko, Dede. Hangtod, sangtod dala ba? Ako umuasa nimo. Love! Love! Ano yan ako dere? Ano siya? Ano naman ka? Love, may kauban man ka. Kinsa man na siya, love, ha? Ako pa rin lang, si Alan. Ako uyak tuhod, si Rindy. Hi, Brad. Kumusta ka, ha? Brad, okay lang ko. Salamat. Uy, Alan, una namin mo ha? Una nami, Brad, ha? Sige. Pulti pa ito. Ay, kalakit. Kasakit. Ang babae nga akong gigumba. Mayroon naman niya ay pagkamugumayan ako. Uy. Gisakitan ko niya itong higayon na kahandus. May uyab naman di ay si Josephine. Abi ni mo, Jo, kung naminaw ka man karon, manginauton ko nga malipay na inyong panag-uban ni Rini. Ug ako naminyo na usab ado na ako'y usa ka dosinang anak. Ug ado na usab ako guwapa nga asawa. Ani ako karon diri sa lugar nga bugnaw kaayo, ang Ireland. Maong nabugnaw na usab ang akong kibati kanimo, Jo. Usbon ko, Jo, salamat nga usa ka sa bahagi sa akong kinabuhi. Daghang salamat kahandos sa pagsaysay ning akong sugilanon, and more power sa HDHDKS Production Center. Ang handus daan humandagan sa usa ka singgit. Ang magtanampo, Alan Daso. Dinhin na lang ko to, daghang salamat sa inyong pagsubaybay ng atong tulumanon, mga kahandus, ang handus daan humandagan sa usa ka singgit. Og mausab kay Sir Alan, salamat sir sa pagsulat sa pagbahagi sa imong sugilanon. Og mausab kamong tanan nga naminaw ning tulumanon. Usbon ko, daghang salamat. Welcome ang tanan. Isin lang ninyong sugilanon sa akong messenger. Usbon ko, mga kahandus, ako ang inyong lingkod, magpaila-ilak kan ninyo. Ako si Sandro Ratonel, taga Duero, Bohol. O gani ako karon namuyo o lumulupyo sa Sitio Mahanay, Barangay Batog, Dolman, Bohol. Ato na ako'y usa ka anak. O ato na usab ako usa ka asawa. Asawa. Daghang salamat mga kahandos o manghinauton ko nga inyong isubscribe ang aking channel. God bless!